A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Let us include in our prayers the following intentions: for the healing of Sioni Guaren, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Eddie Aya, Tate Segura, Beatriz Roble, Joan Tejedor, Maria Cleofe Clarin, Reverend Father Mario Montesilio, Coleta Montesilio, Vicenta Gutierrez, Fe Balo, Dr. Aida Belarmino, and Janet Dumosmog. For the good health of Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, Florentino Galon, Eustacio Dorano, Galon Bacalla families, Rodolfo and Rebecca Ceñido. Thanksgiving offered by Dr. Elaine Galito. Special intentions of Divina Albano and family. For the blessings of all TV Mass sponsors and benefactors. For the safety of overseas Filipino workers and seafarers. For the eternal repose of the souls of Manuel and Juanita Gotianoy Uy, Conciso Go Macias, Reparina Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Hermenegildo Montesilio, Vicentino, Augustina, Pedro, Cristina, Cliff, Zenon, Orlando, Alberto, Rosita, and Jose Nierva Jr., and for all souls in purgatory. Ang salmista nag-ingon, "Singgit sa kalipay, ngadto sa Dios tibuok yuta. Awitig salmo ang iyang ngalan. Himaya siya alang sa iyang kadayganan. Alleluia." Sa ulugon nato karon ang ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa diwa sa maong salmo. Atong halala ng Ginoo.
samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ania kita karon sa ikatulong nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug aron nga maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa No.
magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Unya, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostolis ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kung Hudiyo, ug kamong tanan nga mga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios non buluhaton sa mitinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa milagro ug sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kagalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo, ug ipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios ug giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon, kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini masaya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga magdugta ang buutan mong sulugoon. Imong ipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tulungan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantayi ako, Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug ang akong kupang. Ikaw mao nagaligon sa akong suwerte. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan.
wala ko'y kabalakan. Pusang akong kasing-kasing nalipay, o nga akong kalag na hagsadya. Ang ako usab nga lawas nagpabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyan ang akong kalag dikto sa kahiladman. Nitugot mo ang imong butang alagad, mudangat sa pagkadunot. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuhong kamot, hangtod sa kahangturan. Tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan. Tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi, kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya niini katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw,
Duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga giganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ug panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babay, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga, ug unya musulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises, hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan, apan gihawiran nila siya ug giingnan. Anhilang ta mamahulay, kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa pan ug gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing, sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon. Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, diha sa atong ikaduhang pagbasa, atong nadunggan nga kinahanglan di ay kita nga muproklamar nga atong isangyaw ang kamatuoran sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug diha sa atong unang pagbasa, gipamatud-an kini ni San Pedro sanglit tungod sa iyang kasinatian sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, iya gayong gipadayag sa tibuok kalibutan kining maong kamatuoran ngang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw. Apan mga igsuon, kinahanglan bagyud kita nga naata sa posisyon ni San Pedro aron ato labang mapadayag ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, kining pagtuo nga atong gikuptan. Nitubag ta sa atong salmo responsoryo, Ginoo, gitudluan mo kami sa dalan, ug daghan kaayo
ang mga agianan diin kita bisan sa kayano sa atong kinabuhi makasangyaw gayud sa kamatuoran sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ug sa atong ebanghelyo nga atong nadunggan, ang atong Ginoo nagtudlo kanato og duha ka paagi. Una sa tanan, iyang gikaplagan ang mga disipulo nga naglakaw-lakaw sa Emmaus. Ug iyang giduol ang maong mga disipulo, ug iyang gikasturya, ug iyang gisaysay ang unsa gayud ang nahitabo. Iyang gisaysay ang mga pagtulunan kabahin sa atong pagtuo. Ug sa ikaduhang higayon, ang mga disipulo mismo sa dihang nagkagabi na ming imbitar kang Jesus nga mopabilin og dungan sila sa pagpanihapon. Kining maong mga butanga pag-uban sa atong mga kauban samtang naglakaw o pag-uban kanila samtang nangaon kita panihapon, paniudto, pamahaw, mga yanong mga panghitabo, mga ordinaryong panghitabo sa atong kinabuhi. Apan husto na kini aron atong masangyaw diha sa pagkaordinaryo sa panghitabo sa atong kinabuhi ang kamatuoran sa pagkabanhaw sa Ginoo. Atong nakita nga ang mga disipulo naguol. Naguol sila sanglit ang atong Ginoo na matay man. Apan tua si Kristo mingduol kanila ug mihupay sa ilang gibati. Ingon ana unta ta mga igsuon. Usahay sa atong kabisi, dili na takahatag og time. Dili na takahatag og higayon sa atong mga anak, sa atong mga higala, sa atong isig ka pamilya, nga bisan man lang diha sa pagkaon ato silang ubanan. Usahay wa na takaybaw kung naguol ba sila. Kay ngano man, ato na lang man gitagad ang atong trabaho. Ato na lang man gitagad ang atong kaugalingong stress. Usahay di nagali kita kahimo nga pag-uban kanila ngadto sa eskwelahan. Usahay di nagani kita kahimo nga paghawk kanila sa dili pa sila makatug. Kay ngano man busy naman ta, gikapoy naman ta. Pero tan-awa unsay gibuhat sa atong Ginoo. Diha lamang no sa yano nga pag-uban sa mga disipulo sa ilang paglakaw, ang atong Ginoo nakahupay gayud sa ilang kaguol. Ug mauni ang imbitasyon kanatong tanan niining ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, nga sama sa mga disipulo nga adunay nindot kayo nga kasinatian sa dalan sa Emmaus, nga nakakita sila sa panagway sa atong Ginoo, kita usab mahimo unta ang atong mga higala, ang atong mga anak, ang atong mga katrabaho nga makakita usab sa panagway sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa matag usa kanato bisag asa pa ta nga lugar na himutang, sa simbahan, sa atong kompanya, sa atong gitrabahoan, sa eskwelahan ug ilabi na gayud sa panimalay. Atong ipadayon ang pagsaulob ni ining santos nga misa, pagpanangpit sa atong mahal nga birhen. Timan-i, hilom lamang siya nga nagauban sa atong Ginoo sa iyang pagpanaw. Sugod sa iyang pagkahimugso, padulong sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, apan diha sa iyang kahilom, nasayod tang tanan nga anaa siya dinha kanunay. Ug mao kini ang atong iampo nga sama sa atong mahal nga birhen, kita usab anaa kanunay sa kiliran sa atong mga anak, sa kiliran sa atong pamilya, mga higala ug mga kauban, kay nagpakita man ta ug atong gisangyaw ang panagway sa atong Ginoo, ang kamatuoran sa iyang pagkabanhaw dinhi sa matag usa kanato. Amen. Mga igsoon, ato karong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios, amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing hayat. Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo nagpuyo uban kanato aron sa pagtultol sa atong mga buluhaton sa kinabuhi. Magampo kita kaniya ug sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, pun-a kami sa imong kusog. Alang sa mga leader sa atong simbahan, nga isangyaw nila ang ebanghelyo sa walay pagduha-duha ug nga sa kanunay magpabilin diha kanila ang diwa sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga ang kahayag sa nabanhawng Kristo magdanag unta kanila sa pagmugna og maayong sistema sa atong panggamhanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog ning tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, ang diwa sa Kristohanong gugma ug sa pagpinasayloay maghari unta sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nabunyagan sa ngalan ni Kristo, makasunod unta sila kaniya diha sa pagpuyo subay sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang masakiton, matagamtam na unta nila ang kahupayan nga nagsumikad sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na unta sila sa bangkete nga giandam sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, gidapit mo kami sa pag-ambit sa imong pagkaon sa kalig-on sa paglaom. Ihatag ka namo ang pagtug pagsalig nga aniya ikaw uban kanamo ug nga matagbo ikaw namo karon ug sa matag adlaw hangtod sa kahangturan. Amen. Sa munggo
Mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton nun ta samahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawatang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong giatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagig kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mamahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ato karon niyampo ang pagampo nga gitudlo sa atong manunubos. Amor,
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Hesus-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyo ng imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton, langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Andre Ventanilla. Ang atong choir, ang San Vicente Chapel Association. Ang atong mga pilgrims, ang Love of God Community nga gipanguluhan ni Fe Barino. Ang Sugod Volunteers and Drug Respondents ug ang Catholic Charismatic San Vicente Chapter gipanguluhan ni Freddy Barino. Ang atong offerer si Gina Bonghanoy. Alang ni adtong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Mabanhaw na uban kanina.